Ubos sa pagpangulo ni Governor Gwendolyn Garcia, ang Cebu Provincial Government nilusad sa Sugbusog Project nga nailhan usab nga subuanong busog, luwas ug himsog. Sa sinugdan gitumong kini sa pag-awhag sa mga panimalay ug komunidad sa tibuok Sugbo nga magtanom sa ilang kaugalingong mga utanon. Karon nahimo na kining usa ka kalihukan nga nagpasiugda sa malangturong pagpuyo ug kaayuhan sa kinaiyahan. Ang maong programa gipatuman na karon sa mga publikong eskwelahan o police station sa tibuok probinsya. Diin ang Bureau of Fire Protection Cebu Province miduyog sa kalihukan pinaagi sa paglunsad sa unang season sa Sugbusog sa BFP program. Si Cebu Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Manasseh G. Bautista mipadayag sa iyang pasalamat ni ining inisyatibo. Dako kayo na magpasalamat, Gob, na na-appeal na jud mi sa atong Sugbusog program. In fact, our fire stations sa under Cebu Province is very excited when they know na ma-included nami sa Sugbusog program sa atong provincial government. Ang programa nag-awhag sa mga estasyon sa BFP na maghimo og organic backyard o containerized gardens na nagpasabot sa malangturong mga pamaagi sa pagpanguma ug holistic na pagpreserbar sa kinaiyahan. Kini nga mga tanaman naglakip sa nagkalain-laing utanon, seedlings, aquaponic system, chicken coops, vermiculture o compost heap. Gikan sa Hulyo 29 hangtod Agosto 7, tuig 2024, gihimo ang usa ka district level evaluation sa 43 ka mga istasyon aron masusi ang mga tanaman nga gihimo sa mga partisipante. 7 ka grupo sa mga evaluator apil ang representante gikan sa BFP, Provincial Agriculturist, Department of Agriculture ug mga kawani sa sangguniang panlalawigan ang nagsusi sa mga istasyon base sa nakalinlaing kriteria. Sa pagpadayon sa kompetisyon ngadto sa provincial level, napulo og 6 ka mga fire station ang malampusong nakapadayon sa sunod nga hugna sa kompetisyon nga nagsugod ni adtong Agosto 7 ug magpadayon hangtod Agosto 27 tuig 2024. Kini naglakip sa San Fernando Fire Station, Sibunga Fire Station, Argao Fire Station, Dalaget Fire Station, Oslob Fire Station, Toledo City Fire Station, Sugbusog Garden sa Balamban Fire Station, Aluginsan Fire Station, Tabilan Fire Station, Daan Bantayan Fire Station, Bugu City Fire Station, ang Sugbusog Garden sa Carmen Fire Station, Danao City Fire Station, Mandawi City Fire Station, Dumanhog Fire Station, ug Alegria Fire Station. Ang katapusang ebalwasyon maoy magdeterminar sa tibuok probinsya nga mananaog, diin ang mga fire station sa tibuok Sugbo malaumong naghulat sa resulta. Ang opisyal nga pag-anunsyo sa mga mananaog himuon sa provincial capital. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Jamari Betaizar.